Hi guys, good morning and happy Monday na tang tanan guys. Paghamasa ko guys. Tuong pa yung taon. Mas kimyat. Nagpa-arak-arak pas inday ito Parak-arak pas kimyat guys. Tapos sigdaanan, kitugnaw pa man. Tapos papagabril. Pangkapoy naghapog samsaam. Ang makuyas. Hindi makuyas. Ako na pa-arak-arak pa pud. Bawkot lagi. Nagibawkot pa guys. Di nang gumakitaan. Ay, naman nga. Buslot naman nilang muskit. Makain mo muskit be. Parang-urok na sila. Ano na silang pukawon karon taud kaysa jug ilang klase ron alas 6. Kakuya Gael sa jug isang klase. Basta Lunes sa jug isang klase. Kaya kinkin o karon ko kinkin og mauwahi. Kaya alas 7 pa na ilahang klase. So, taud guys. Diyan mo lulamdag na guys, matukos garden, hang liliin na itong nanabay bunga ag batong. Asang pahupot ko na din ang agkay ito pang hugasan ng huwat. Lazo manggod ka dari ka hang lababo. Lazo dari manghugasan, mazo na itong nagdaurang hang abuhan o hugasan kay well nagdengag ko manghugas pag ko. Kaso to man na ito sa ipong. Kung hindi ng ag, ba mapagod dun sa. Daab-daab rin yung butong yung isog mo dali. Butong o karang dahil mga tablang ng mga gabok. Painit pag mga iring guys. Alright, tara mga kuyas guys. Ready na sila kay mong eskwela na. Tuog pas bibi. Kimya to. Tuog bag amang badjing gamatoy. Nag-ilag na sila sa amin. Nag-ilag na sa amin. Pagdali mo diha. Dahil na kin. Tara yung baon kin. Muna na nila Kuya Kinkin guys. Ito taas. Wapa man kay tulay. Kay patuli rong ko anta. Grabe nga puha ka juga man Kuya Gael. Kana mo ka. Babay ingat. Pero ba ko maulian ja. Pero matug ito skuan. Mo atomig tagbay mo tita. Pa-check up. Kaya kapag mo kapangot sa mga kanot. Ha? Ano eh? Isa rin po na nan. Mulakaw man mo yan za. Check up mo sa mong ijaan. Kana ko. Tapos tagwilaran. Ugman ako maulis hapon ha. Ugman ako ulis hapon. Hay hala. Uli lagi ko hapon. Ang payong niyo mga man. Ready na sa Kuya Kinkin. Isang bonanan, isang pajong. Bugat na kayo mong bagin. Ha? Muna diha. Pagwanta laman nga nabitaw po ko sa una. Na tara nga karon di mga buska nga naman kag libro. Pila ba day ka libro imong gida? Bugat man day buyang. Kala ka. Bye-bye. Ingat. Baon. Bilin-bilin nagbaon ako na. Naluod dyan, hindi ko na sa maguwang. Ikaw na! Tanag mga estudyante guys. Tato ta magharbis atas ng batong. Alright, ako dahil sa mga garden guys. Naglili sa kukarijut. Sa ngitanda, hala, ning katay na dari ko basa. Diha. Puli dari sa mga limonsito. Okay, dahil nagamang batong guys. Harbisun na. Diha. Uy, makaharbis na gasa din taon guys sa batong. Na ning harbisun. Hindi naman padugay-dugay. Kaya basin isang maunhan ta na ni. Yes no. Kana, sunod adlaw na pud na. Kaya, arong, ba? Mag-ilis. Napad, hala, ginawa ko guys, nakaharbis na sila ko sa batong. Okay, kaadyo. Yes no. Hala, hanay ba na mag-apil. Ano? Sige, pader. Ikaw may harvest na, pader. Tapos pader guys. Ito mo nag-harvest ito sa gawas. Hala, tag-asan man na gaban pa. Niya. Tag-asan na gaban guys. Hagang alukbati po ning katay na. Hala, di naman day guys. Di pilar ganing ko kadlaw. Kalili na rin katay na di Sana all ning katay na siya. Hagang okra dyan dari. Wad dyan yung tao na nubo. Ito anak mga batong di adarin guys. Tag-as na. No, dahil po may mapaabot na respikas nga garden. Respikas labat. Size na kabuntagan guys. Nagkarang isa pa marumang nakawa dahil sa jang linya. Sabi ito yung tarangan. Hani bang tumba ka man? Ano? Okay. Daghan-daghan man ay pwede. Pader, nara.
Na guys, di man na nabuhing karabantos. No, ano pa naman teruk dana. Hala, arang gadyan nilang lipaja guys, gibunek-bunekan sila sa uwan, awa arang pagpanambok, maajo. Nagdari po, di grabing tambak kakazo, bawag makabunga ba na, uber mas katambak. Pero okay pa no, arang naggadyan nilang lami atan awon guys, hala. Anjo na, makalawoy na, Yan na guys, makalawoy na. Makalawoy na guys. Dadari ka mang limonsito gibalhin guys, Magibalhin darhi. Agipuli da to kubasa to Buhit ang pasadari. Tungay sa diha kay nasa slujo. Wa pa lagi sa namuwak. Na uber man kanis katambak hinuon di na ni mamunga. Namura kanin dahon at ang sabsaben. Na guys kanila lamay isang dahon may atang sabsaben mautan man gud guys kanay isang udlot kini niya. No, di ni mamunga kanay isang udlot may atang utanen. Yes no. Sa una kay namnum ko sa una basta magsunod sila sa nanay. Umagulay pwede din siya ako anon. Pwede din siya isagot lang mabuhi dahil mambunga dahil guys dahil na may gamatoy dahil. Buhi dahil ni. Dapod. Kakaaganday mi dahil guys sunod adlaw. Nanakailaw udyon pa der. Libot sa ko dahil sa mga garden guys. Kaya di anak mga kakubasaan ng nangatay na sila. Hala, harang dali ara ka azu. Samot na kay bunek-bunekan sila sa uwan ng angay sila na katay na. Wala, sunodan ni guys kakubasaan na ni Dani. Dapod. Di Hala. Harang dali ara nila nangatay Pero dahil kapadas so man ni uminto ibitek buti ning kapajasan ni. Yan ang kamangkuan guys tangad arat ng buyag. Ti kalabo. Ang green nagbalik. Labang nagbalik ang kalabo. Nana kay laudyo nandiya pa. Dami na kayo spray ba di ta mahadlok guys no. Way chemical. Ay sa ko na rin mga lalabhan guys. Good morning. Ito yung school na. Ito yung charge. Dua ko charge pa. Wala ka po dyan? Dua ko lagi charge. Hindi na. Wala ka po dyan. Hindi ko dagat gapon. Wala ka po dyan be? Wala ka po dyan. Bikimit. Good morning be. Gusto ko. Buyag. Agadil. Be? Pero ba kumuuli unja day? Ha? Di kumuuli unja kay ato miss kontita. Magpa-check up man si tita. Okay ra ni mo na. Di ka mo ulit ba? Unjang gabi Pero ugmas hapon. Muli ko. Ha? Unjara man gabi kay mo check up raman. Kay lajuk man to mas Tagbilaran City. No. Okay ra mo tawag raman ko. Ha? Video call rata. Okay? Hanggang hapon na ulit ka. Ugma na sa hapon. Ugma pa. Ugma hapon. Injing Hapon? Ayaw palhilak ha. gabi kita rin magduog duha. Bihib lang ha, ni Papa ha. Tintulog kay Kinkin. Butan bitaw ka. Good girl bitaw ni Bibi Kimyat guys. Bili ha. Kaya ugma wala ito ta puti. Kung mawala agman mo, Papa, tuputi. Mabuntag. Okay. Okay ra lagi ni mo. Butan bitaw ni. Pwede na balod ang cellphone yan. Prapod Samsung. Okay ra dahil ka ni Kimyat guys. Prapod Samsung. Mahal. Yan na. Sayan, Samsung. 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 Samsung lagi. Samsung. Samsung. Ako sa cellphone ko yan guys. Kada to hangi saksak. Karo tataon. Aso palabi kayo sa bako makuan imong mata. Tigas mo tabi. Aso palabi ko cellphone ha. Okay? Karizot ra ha. Naumala pa ng uban tanaw ko man. Awa na pod. Mingawon si mama ni mo unja, mingawon kong Kimyat unja, mga kuyas. Mingawon ko sa mga ginsakupan nas bahay unja gabi Ma, kuha sa cellphone ko yan guys. Karon na. Guys, sugot si Kimyat. Butan gud gabi. Ang gud ka understanding ka adong gaming badji. No.
Lipay man sa kaso guys, kan ligo ka pug dagat. Sus nang bubating shot pa ning kurma na ning basihan eh. Ligo na po ta. Pohon. Sige matagaligo mga ipon pa samot, mga guta na rin mga zapot di ikitas. Asingkot kampunon. Babay Kimya. Mama, uban ko. Sunod na uban ka. Ha? Kisa ko bes. Sunod. Kisa ko sa bibi ni mama. I love you baby so much. I love you baby. Kimya. Ma, kuha si ko mo kwarta. Kaya mo kumpara man. Nara ka ha, pagbihib ni Papa ha. Di maglakot to karsada ha. Okay? Ano mo Papa ha? Ano lang po ha? Basta ko yung bas. Ito na ko guys. Ay mo kumpra sa day ko nga tus merkado ka rin dali mga ginagmays. Mga gamayng tindahan. A few moments later. Good morning mga tito, tita. Yan ako sila bibi guys. Bimingaws bibi ni mo, Queen. Na, nagising-ising ko sa sana ato bang. Oy, daragang tiyan. Papangawas ako. Uy, grabe tutas na. Kaunsa? Hilak sa hilak. Cry, kalabong nabas nanay. Cry. Kami mo kasi magtiyan mo pagkakas. Pagkagas na ka. Ang dali, magkagas na. Hala, arang lamiya si Jang Kuan guys. Jang, dujanan ganahan si Jang sakay-sakay. Ay, Diyos, nga no, mana bunghan na ka diha. Dana, sagod pagka. Maligoon ako na sila. Maligo na ka. Unsa man tataod kay nakaanpas na nay si tatay. Ha. Unsa ta maligo tataod. Ang tiya, buli-buli ka. Mahuta ninyo guys, mahuta. May sidan dia. Day karne, day pansit, dapat gulay, dapat sabaw. Nganta ninyo. Manjay black rice guys. Guys, ay sa misgaw si Bibi, nagpaabot ni nilas nanay ni Jo. Kaya ito sila gikuha ka rin kung may gikuha sila sa mother. Bi, kung may gikuha sila sa nanay ni mo. Kaya enjoy guys, maglakaw may enjoy guys. Sugot ang paskimiyap, si kumulin sa hapon. Ano ko siya nang hingab-ngab na guys, katugo na buti ni. Tugo na buti na ang batang kamasoy. Sleeping na padung. Amo sleeping na padung. O di pa di ako no guys. Mo dance ako no mi. Dance. Ang bata nga gamay. Katog na guys ha. Ngani diyang ganahan yung posisyon. Matog siya. Hamboy. Kameraman doha dahil nabilin. Ito ikuha sa Sporami Karijut. Ngumut na guys. Nagmong bibing kamay. Paningat si Pia Pira, paningat usazaw. Ito. Okay lang pag-yes ka naman si Zadari. Dujan na ni dyan na. Yung butanganan. Mura pa si Zadari na gidujan. Buka ang tawag siya. Nagpas bibigis niya. Medyo saksanan kay. Dujanan. Guys, mo ito na mes tagpilaran dyan mo ito na mes diretso sila sa Tijuli. Di, balik taday guys, ugma pa may mga tog tagpilaran. Natanawa namin sa vlog ni Flora May Buhulana. At as bibihin ni Zara, pamboy-hamboy ito. Kuma naman nagdidi. Nakatog na si Zalag sinuso. Paway sa po. Kailan may manarag yung bugnaw na mag-ipon. Marami dari kayo magpabugnaw-bugnaw. Ito pa mas... Pamis ang may suon. Wakaman diya. Dugasan ang puto si Dagad. Nagawon, magkatukuin. Kasi Kaya gagawon pa magkato ng abang pa magkatos.
Higan hiram na yung huwat. Ang tatag na daypon. Judas na na ba? Nasa na yung tawag angkan. Hala, ginawa ko. Pero na kuwas undoy, ito ay palito. Palito pagkaon. Kuhaan ka ng pang tawid. Pantawid gutom. Kay delikado og angkan. Ginoo ko luoy ag bata. Uy madidi. Gis no. Tawa ra ba siya kung may mga nagluon? Gangis Tawa lit. ang siya. Ngisi-ngisi naman ay siya dati. Dili lang suriso. Suko. Suko sa floor imong inin suriso. Ziplat ra ba din siya guys. Kita-kits na naman taon guys. Suga sa may ugdang dani unsa kay maghapit-hapit pa man mi. Nga may kakugihan ron maglaan. Bitaw. Naragat pa may importanteng lakwon. Kita-kits na taon Kita-kits na taon guys. Ato ilas Mama Julie. Ato ila Mama Julie, ato may masit. Makitog muna. Katugon mo si Kukwin. Oh, sa? Wala. Asa sa patugon sa guys. So, Sa udagan na. udaga nagsakdanan. Jam hinanag pas bibi. Kaya parang ibalhin ni Winnie. Tug si Ja. Araw na sa bibi. Sipatan na yun kung nag-ibalhin din. Ang suko man sa gibalhin. Tiyo. Forma Tiyo. Ginaw ko. Buyag na kaadso. Buyag bibi. Buyag. So kita-kits na taan guys. Sinigabot na mo na to ilas. Mama Julie. Video ra po ko na itong mga bibyo bag mga labjan. Kalaaga ginahan. Arang. Kalaaga. Guys, nakapananghid din taon. Medyo ka nagituktan eh. Tugtan ni tago isa ra pay kagabi ilagi kay mingawon lagi taon pag way katapan. Ano? Minga floor na. May wa. Uot. Way, ako ni makuot guys. Why, makuot. Sanggato. Sudah na uma. Karon be, nagatang baon Isang be. ipas lang na mas utangan sa mga pambili. Dato uma. Dad na may bag, mato nang ni. Sa kanan. Ready. Uy, katugo na matalton. Tuog sa dalton la. Mata mata. Sa pito sa me. Namata. Tita puro. Natin. Kay busog man. Dari dal dapat ikaw drive dari dali. Papulihin na Puro drive dalton ka. Sunod na mudah ko na. Dari sapak na. Ang kunudal. Pamana kata sa liug. Dalton eh. Frank Dalton. Kapag na nagsismal. Dalton na guys. Papaglagay daw ka mo. Sana napita? Asa naman ito eh? Sagbayan pa ni? Claro na doon. Sabayan. Sagbayan na din eh. May sagbayan. Milyon na. Sagbayan ang bata. Nagtutubo-tubos wait. May sagbayan, guys. May pagkaadyo. Labay Ramidari. Shout out sa tanang taga Sagbayan. Bukol. Kani man siguro morning bayan. Ala, sige pang kuyap. Lugnaw ni mo na, tuyo magwait. Sibot na. Hala. Dagan. Ano guys, Clarin Church. Ano naman ka? Lilimig ka rin. Clarin Public Market. Nasimbahan sa Tubigon guys. Ito ah. Dami sa Tubigon na McDonald's. Order sa kadri. Miss McDo. Guys, dami Kalapi Church, dia. Second time around. Kaduha na nila kanganhi, guys. Kaduha na ko kanganhi. Itong una namang pagngari, katong ibanan kong Swan. Itong anak ni Ma'am Marilyn Bailander. Karon si Te Alitz, ang uban, sila purami. Nanak ko. Right. Danamis. Ano nila simbahan ko nga nadugmok sa Paglinog. paglinog. Unsa ila lang i-restore, isundog ra nila ang bato pero pag una ng batuhan. Maribuhok Church. Oh, Guys. ila rang kuan ka nang murag karaan porma ba? Gibalik ra nila ang das kuan gatong karaan nga purma. Galing. Okay guys, kita na pud mo. Eh, aras bibi, nanuso ra ba ni ganina in tao. May kalimutan. Karon na. Wanang kudag init. Electric pan nga, electric pan portable pan is that
Guys, di na miss Ilati Julie. Ala, unaan kan. Di na miss Maribuhok. Nihapon tanin jo guys. Nawahimi kay malagin ng nabuhi pa. Ikan pa man may nag-upload. Nihapon tanin jo dahil lamig siya. Wow. May mais. Napaag nilungag. Garman. Nihapon. Tapos Mama Julie to ah. Mas Mama Julie to sa among likod. Bari ko. Nanlakan nilungag. Nihapon arong humuta. Salya na kay nagniwang. Diet. Hindi kasi daganay huwa man nagamong kanunon. Pink rice hindi pa koan. Paliti puti. Ilain. Lagi ang kanahon akong Di ina mo koy bata nga umanan. siguro namin pwede ka matikod. Hindi ina mo koy bata ko gagahiin man ang puwa. Pink rice. Halo itong kalit. Kasi may nag-GSM. Majito. Nihapon tanin jo. First time rong gabi aw. Alas, ang karon to gabi na mabugag na di ay katong dito sa ospital. Siya rin mga to. Di hanap tong gikuan, hanap tong gi hanjo nga di maghilak si Lia. Si Damis Nadjo. Napunta. Lupa sa pao. Ano yung naman kadang na? Napun sa mi.